Maayong buntag everyone, kumusta naman mong tanan diha? I hope you guys are doing well. So sayo pa sa buntag si mama og papa ni gikan diri sa balay mga 4 AM og mga 9 AM na sila na uli kay naghawas sila sa punot or sa bungsod or ilang gi-disassemble. So almost 4 hours sila dito sa dagat while kami nangatulog pa sila ni mama og papa nang hinabuhi. We are so lucky, very lucky nga nakaginikanan mig responsable o grabe ka kugi. Thankful kayo ko. Anyway, ang usara ka bungsod ang ilang gihawas ni papa niya. Ang usa tuwa pa dito sa dagat maong pagkabuntag, giduaw ni papa ang usa ka bungsod o mao ni ang iyang kuha. Libre na pod ang atong sudanon karong pamahaw. Wow. Ang katuwa. May pusit pa o. Minupos pa. Pet. Ang itong mineral panggang kaya. Danggit pinuri ang ipon-ipon. Pit-pit ma. May gunggulo. So maunita na natong napili nga sudanon karong pamahaw. We have bawo, basag-basag, kitong, ugapang, nukos ug ang tulo ka buok mamsa. So karon magsugod na taglimpyo ani mga isda, magsugod ta diri sa ugapang. So kinahanglan og maghimbis ka ani nga isda, magsugod ka sa may iya ulo nga part kay tig-a og baga ang iyang himbis ani dugay tangtangon. So murag nakachamba si papa karong adlaw no kay kani nga isda jud manood ra ni sila bungsod pero dili nimo dali makuha kay kusog man ni silang manglayat pero kay nadala man ni papa ron aw para jud ni sa atoa patilawan jud tag-ugapang karong buntag nya ang putahe ani aw alams na lami kayo ni sa tinola. So ato ra ning bahinon katulo aron makapaigo sa atong kasirola kay gamay ra batog space. Unya tangtangan natong mga palikpik kay di naman pud ni makaon di ba? And then move on ta diri sa mamsa ato ni siyang himbisan kay naa man ni siya himbis nga gagmay. So back to back na or side by side ba. So, unya kaning tig-ang part diri sa may iyang buntot up to the middle part ato ni siyang tangtangon kay tig-a man ni siya. Sa pikas pod mao pud ang atong buhaton. So ako sa ning limpyuhan tanang isda, then let's move on to the cooking show. Char.
So human na natog limpyo ug hugas ang tanang isda nya karon ato na timplahan ang atong inununan. Nagbutang ra ko diag sibuyas ug ahos, then gamayng asin ug atong butangan pod og granules. Then butangan natog idibol kay inununan man atong tirada ani nya butangan natog langgaw gamay, langgaw or suka nya kaning tuyo. Og unya ang pinaka-importante dili ta makalimot og butang sa tubig. So after pila ka mga minuto luto na ni siya kay dali ra man ni siya maluto. Then karon magsugod na tag-asin aning atong pritohon og para sweet and sour or escabeche. Kay bukal naman ang tubig ato ning ibutang ang mga lamas, sibuyas dahon, sibuyas ug ang kamatis, then atong gibutang ang ulo sa ugapang, ulo sa bawo, and the rest is history. Char bitaw. Giuna ni nakog luto ang tinola aron makakaundayon si Papa. Kay alas 4 pa lang sa kadlawon dito na si Papa sa bungsod, nagtibaw niya. Karon mga alas 8 na wala pa siya kaon niya. Grabe bay ang trabaho sa dagat no, maong bation jud og gutom. So ready na ang mga lamas para sa atong sweet and sour pero walay cornstarch pero lami man gihapon. At this point ako nang gisampian si Papa og inununan nga ito nya luto na pod ang tinola maong ang ulo para ni niya. Ang ulo sa bawo. So kasabot ra jud mino nga maguna si Papa kaon kay di jud lalim ang managat. Galiar. Ngayon sa gabi. Longom. Suwa ka lami ang isda dako. Ayala. Ikaw na. Tanto na po. Kanong lot. May isda man. Init pa, init. Noon din na daw. Oh, ikaw. Bye-bye, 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 bye-bye. Nagbabay daw ko dali.
Hi. Hi. Sa Upanga, magsugod na tagluto sa atong escabeche or sweet and sour. By the way, shout out the icon ni Kevin J from Hsinchu, Taiwan, or sakto ba akong pagka-pronounce? Correct me if I'm wrong. Shout out pod ko nila ni Ma'am Ana Ros Perez from Carcar City, Cebu, kang Jasper Golperi from Sucat, Parañaque City, ug sa Cruz family. Shout out pod ko ni Ma'am Estrella Concepcion from General Santos City, and of course kay Joel Divina Gracia from Pusok, Lapu-Lapu. Thank you so much for watching. Maong ikaw o gusto kang magpa-shoutout, just like this video, comment your name and location kay i-shoutout ta ka next video. So ako sa ning humanon og luto, and after this maghukad na ta or magsampi kay gigutom na ang mga tao diri. Sa ilo. So, good news pangga, pwede na ta mangaon. Ready na ang atong breakfast. So, tara, mangaon ta. Tayo niyo tela sa bao. Mo? Hindi sila mukhang. Sabi ako din yung Ah, Sabaw. Ano? Yeah, Miguel. kauna ka mo, kauna. Kauna. Balik pa ba manguway simpat siya. Morning. Dua matusok sila. Dua. Tiga di lima. Enak. Smile, darling. Jangan dapat smile ko. Smile ko na smile. Mama Laila. Ada ayaw ka. Ayaw ka talaga.
Smile! Girl! Mateo Angel.